Taliwa sa paghubas na sa baha dinhi sa barangay Kinasangan, syudad sa Sugbo, nunot sa kusog nga bunok sa uwan kagahapong adlaw, Miyerkules sa gabi. Apan dinhi sa usa ka balay, tagatuhod gihapon ang tubig baha. Mao kini panimalay sa 86 anyos nga si Alberto Hagdon. Kauban ang iyang mga anak ug apo, padayon silang nag-antos sa maong kahimtang. Tungod sa baha, ilang gipangbitay ang mga plato o gisaka sa ikaduhang andana ang mga gamit aron malikayan ang mas dagkong kadaot. Maintag mo tabang ang gobyerno na namong sitwasyon din sa mga kabutang. Pero kanya adtop magliwa, maglimihin mo. May kagian o naging mabasa. Huwag mo agini, kaligo-ligo agini. Kanya galan mo na. Kita na niyo ito. Matud sa mga lumulupyo, ang ilang problema gituohang nagikan sa drainage system nga matud nila wala pagilihok sa gobyerno tungod na lambigit kini sa luna nga gipinag-iya sa usa ka private construction company. Tungod ni ini, walay hustong agianan ng tubig baha sa maong lugar. Gipadiyag sa mong residente nga kagabi naabot pa sa liog ang gilawmon sa baha. Nagsingid ang taon naghangyo ay bisan kanang Mayor Archibald. Sige na mig-takes dito nya. Ingon nga gikuan ako no nila nya wala maghapon. Padayon sab nga gisudlan sa tubig baha ang balay ni Maricel Cabonilas. Matud niya, dili sila makahinlo pagawa sa tubig tungod mosulod ra gihapon ang tubig sa gawas sa ilang balay. Kagaliog ang tubig diri sir pagabi. Buntag na jud dinhi hubas. Muna sitwasyon na mo diri mag-uwan. Samtang ang managtiayon nga senior citizen misaysay nga wala sila tarong nga katulog gabi. Matud sa 77 anyos nga si Fructosa Bello, nalisod sila ilabi na kay ang iyang bana nagpaalim pa sa sakit nga stroke. Wa taga din hen tubig. Gusto jud ka ay kuan ito. Unya nagilingkod na naman. Unya unsa man orasan ni ubas. Pagabuntag na. Karo ganiha. Sa padayong pagsubay sa MyTV Cebu News Team, among nabantayan ang tulo ka mga balay nga nagbarog sa usa ka swampy area sa boundary sa Barangay Basak ug Barangay Kinasangan. Misuway pag-agi ang among team sa usa ka nipis ug huyang nga kahoy nga gihimo lamang isip latayan paingon sa usa ka balay. Dinhi nagpuyo ang magtiayong Jonalyn Badjon ug Dexter Companer. Kauban ang ilang upat ka mga anak. Sobra to mga kuan kay gisapot ng gabi kay lami na kay katuba. Kanila mong ipatungan ha. Ang mga bata diha. Lingkod pang mga bata lang bisiguro. Ilang gipadayag nga halos wala sila katulog gabi tungod misaka ang tubig baha sulod sa ilang balay. Hinungdan nga nagbinuntagan na lang sila sa pagbantay sa ilang mga anak ug mga butang. May talag maluwis mayor ni Sir Archibald kay Madawat lang bisag madawat lang namo munti na aron maayo na imong tabangan mi niya ba kay pahita na imong lugar diri. baon kayo. Hangyo sa magtiayon nga mahatagan sila og tabang o mga materyales aron makapatukod og balay nga mas lig-on ug mas layo sa baha. Ang maumang kasinatian gipadangat sa among team sa mga opisyales sa Barangay Kinasangan. Matod ni Barangay Captain Susan Enriquez, wala sila napadala nga mga tao sa barangay aron motabang sa paghinlo tungod kay sumala kaniya na anad na ang mga lumulupyo nga mag-iyahay sa paglimpyo human sa baha. Gipasabot usab sa kapitan nga dugay na nilang gipangayo ang paglihok sa drainage system nga konektado sa usa ka private construction company. Apan hangtod karon, wala pa gihapon kini masulbad. Sa council, magpadamig letter ni Mayor for the last kuan gyud ba, unsa gyud ultimatum kay nanamantoy ka ng kuan nato, na may finale gyud nga mauni ang buhaton. So para sa mga constituent dihang dapita, especially ang na-involved diha is Muslim compound and anak urban poor, no? So may naot lang ko nga mosabot lang ta sila sa sitwasyon diha kay kabaw jud ko nga sila usa sila na affected gyud. Sa pagkakaroon, padayon ng hinlo ug naningkamot ang mga mulupyo sa pagpauli sa ilang mga panimalay sa normal nga kahimtang human sa baha. Apan, nagpabilin gihapon ang kabalakan ni ining mga pamilya in kaso ug laing bunok sa uwan na sab ang masinati. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.